Unya niapod mga higalay atong listener nga kananaang gikan gyud ni sa US. Nabas ma'am sa atong kwan. Ug wala pa ang iyang umangkon lang pali ay amangkon be atong hinabion kadali kay kananaang perti magyud ka listener ni si ma'am didto sa kwan sa US nya naghatod po hinabang diri mga kaigalaan. Nya niingon gyud siya nga adto as Attorney Rofil ang pasulti dito nga kanunay gyud nagsunod diri sa kwan sa Facebook o sa YouTube, ha? Buyag, no? Kining internet, mga kaigalaan, bida. Gawa sa atong mga listeners diri sa kuan, atong mga listeners diri sa atong traditional nga transmitter. Karon abot na gyud mahigala sa kanang atong kuan, pinaagis internet, mga sukit paminaw. Atong taga-pagtagad mahigala kay ni aman si ma'am diri na kauban na to doon sa Karubutaga. Nagitugon sa siya, iyaan nga, siguro gyud sa attorney dito, ha? Ingon na ba yun nga, ihatag yun dito ang atong hinabang dito. Ayaw ihatag, bisakin sa hangan. Ito na ito rin ihatag. Bitaw, ako lang na yung mahigalang giagi o katawa-katawa. Mo na mga kaigsunan. Pasalamat sa tanga. Nisalig sila sa atong sibianan. Mo na nga ato po mahigalang i-acknowledge sa kuinan sa indekin. Ilista lang ko na dahi. Kinsa itong ma-acknowledge sa dahi. Pero na po yung uban nga, mingon po nga, ay na lang po, ay na lang. Katong ma-okay lang atong i-mention na sa dahi. Akong ipalista din ang mga listahan kay kanana ang dako po na mo pasalamat ba, no? Naman ma'am diri tong sibianan kadali ato sang tagaagpagtagad mga higala og kumusta ka to yang iyaan dito? Ma'am, good morning no, ma'am. Good morning sa attorney. Kumusta man ka? Okay ra jud. Okay ra. So inyo dito sa kuno? Sa Karkar. Karkar, oh. Sige, unsa man kay atong tagagpagtagad mga kaigalaan kay nangadto na mo sa kuan di ay Northern Cebu. Oo, nakakuyog ko sa ako sa side sa akong papa. Nang hatag sila dito, nakakuyog ko din. Akong invite na akong iyaan si Maan nga na sa US nga if ganahan ba siya hinabang pod. Nga ni ana man siya wala pa siya kapadala og kwarta basin kuno next time na lang dili iusa ba. And then pagtawag niya nako nga siya nga sige kanang maluoy man sa jud sila kay nakakita siya sa kanang mga post ba sa kahimtang didto magpadala ko pero ayaw ihatod para dili na pud ka kapuyan og adto sa norte ihatag ni attorney anak ko nga pwede ra man sad ta i-GCash di ba siya dili ka nang kinahanglan si attorney jud imong tagaan para kay kuan lagi kay avid lagi sad siya nimo nga salamat kayo sa YouTube ko no siya mo tan-aw mo to diri ko gahapon ya dito ra man sa gawa siya balika lang kay pabalikon ka ugma kay para magkastorya gyud mo. Kisa to name gali ni ma'am? Si Jelic de la Serna. Okay. So Karkar ninyo ma'am no? Yes, Perelos. Perelos Karkar mo man nang naay dancing sun sa una no? Oo. Daplin na ba sa kalsada? Ang dancing sun makita ra mo ra siya kanang buntod ba. Pero na pa may simbahan nanto doon. No? Until now na lagi hapon. Unya kanang lugar ra diha, layo ra ba na sa kang Teofilo Kamumot? Layo attorney kaysa ang Chofilo adto na makaskina balidolid mosulod. Oo. O sige, so imo sang invite nga madto ta mo tabang ta dito kay nakaadto naman mo no nya. May personal mo adto mo of this traffic. Diri mi ni agi sa Luyo nagkuan mi Baya Toledo. Kanus amang to nangadto mo? Atong pag 6 last Monday. Nya kadlaw mi mga 1 AM jud mi nang larga pero dali ra man wala may traffic na abot mi didto mga kuan mga 5 bago lang 5:20 something inana. So kini imong iyaan kay ato ning kuan avid na to ning kuan listener di asi kayo. Ma'am Ann Liton no di astong linya ron. Kini mas mo ning kanindot kay bisag tuwa sa kinang US Maryland USA pwede na to matawagan ba? Hello ma'am, may good morning. Good morning ni mo ma'am. May buntag di attorney. May buntag. Kumusta man ka diha? Maayo lang gihapon. Nagkuan ko ni palit ko nang karon mao na akong dessert permi. maayo. Tamis ba kay nang ka ay palabi ng sugar ba na? Wala ko kaloy sa Diyos no. I'm 66 years old. Wala pag kaang ko inanang mga sakita. Ay, kaloy sa Ginoo. Mao na, no mo na importante. Active kay ko sa tanan attorney, kaloy sa Dios. Kaloy sa Dios. Oo. So di ani imong umangkon diri si Jelly, ha? Nagsalamat kayo. Aligri kay sa tanan attorney kay ako jud siyang gikasukan ko. The reason nga gipahatod na ko diha nimo kay kinahanglan jud nga si attorney imong dawat. Kay hibaw naman ka sa Pilipinas, there's so many scammers. Salamat kay sa pagsalig, ma'am ha. Dili sa atong sigianan. Lagi ka nakakita man ko atong imong show atong
couple weeks ago ba nga naibuta didto ba nga nihatod og 1,000 nimo. Oo. Yung mga to ako yung gainan si Jelly, kinahanglan ibon dyan ng istoryahan si Attorney Rafael. Kay fans kay ko ni mo attorney every day before I go to work. Salamat kayo. Magtanaw dyan ko sa imong kuan. Natandog ko sa first show na kung natanawan katong gidunggaw nga magtiayon dito sa Moalbual. Mga first yun nga, pagpadata dyan ko adto. Kanya, wa ko na kahigayon adto, ken after all, murag nakabantay ko nga may kaya sila. Then after that, karon nga, paghitabo aning linog, mura na dyan ko gusto na dyan kong mulabang dito sa Bugo that time. Kung kaya pa ni mo mulabang, no? Muna nga, at least. Ay, wala man ko yung problema. Attorney, pag uli, anytime makauli man ko. Ang ako lang, I don't want to see my issues with my family. So, sige, ma'am. Salamat gyud kayo, ma'am. Hanga ka na ang may kitik paminawan gyud ka. Tigsunod ka sa itong programa. Everyday yun na, attorney. Everyday yun na. Ako yun ang gi-advertise sa akong mga fans diri nga Filipino nga akong ginan ko, you have to follow the Attorney Rafael kay ganang kay go kay open good ka kaayo sa tanan. Salamat. Ako yung giingnan na akong pagumangkon inko nga kinahanglan you have to go back there sa Cebu aron ma-meet nimo sa Attorney Rafael kay gusto sa jud kong makaistorya ni Attorney Rafael. Ako ikang istorya ron live daron sa tong programa, ma'am. Good morning nimo diha. Lagi mga jud happy kay ko sa tanan. Happy jud kay ko nga nahitabo na. So unsa man oras sa diha karon? Parehas oras pero evening lang dire. Same jud hour 8:47. Bali lang diha. Gabi na diha ron sa inyo. Bali lang pero karong end of the month kuan nami kanang 9 mo diha kami 8. So unsa man katig paminaw sa akong kuan? Asa man ka sa Facebook or sa YouTube? Sa YouTube. Sa Facebook, YouTube, sa YouTube. Na ako everyday nga rang matara ko na niya, siyempre mukaon ko. Before na ko mukaon ko magtan-aw jud ko sa imong mga balita, sa imong mga katong mga bata nga dito sa Lapu-Lapu man siguro to niya. Kanang follow jud ko tanan sa imong tanan jud. Tanan nimong show. Every single day. Iguli na ako sa trabaho, iguli na ako mauli kog mga 10. Every day sa mauli kog 10. Mutan-aw na sad ko until 2 o'clock in the morning. Inana man jud na basta tiguang na dugay na kay makatuog na sayo mata. Fans kay jud ko nimo attorney. I'm so big fans jud ko nimo. Mao nang gi-advertise jud tikag maayo. Salamat kay ma'am ha. Gikasab-an ako na akong pag-umangkon kay ano siya gihatag ra man ako engko dilik diliin ana reason nga gi-adto ka didto. Basta kay ako gusto nga itunol nimo ni Attorney Rafael. Salamat kay isong pagsalig nato dire, no? Onya. Salamat sa kay ko Attorney Rafael kay abi nimo kanang akong ganahan nimo kay dari kay jud ka ba. Walay pugong-pugong. Manay akong gusto ana masag ko. Wala masag ko pugong-pugong. Og na ako ikasulti, you like it or not, I have to tell you the truth, di ba? Then pero nana ra ko. Puhon makauli gani ka hapit dires dewa HP, puhon. I will for sure good. For sure good na. Kay mag-video kita pohon. Kaya di man ko makanta, sayaw lang ko. Sayaw lang. Dyan na akong gusto, kana attorney nga, gusto dyan kay kong mo anak. Kay ba man sa kong asa mo diha, dapit ka nagpuyo man ko diha sa una. Lugara diha. Sa may kuan, sa Atbang sa Kapitolyo, nakapuyo ko diha. Sige ma'am, dugay na kay ko diri Attorney Rafael, 45 years na ko diri. Uy, dugaya na ko din mo diha inta, ma'am. No, biha no? Dugay na kay ko. Niabot ko diri mga 20 pa akong mga edad. Dugay na kay ko, daghan na kay kong Attorney Rafael. Daghan na kay ko gitabangan diha kanang lukato na ko sa hospital kay way bayad sa dugo. Mga minatay nga way palit og lungon, daghan na kay ko gitabangan diha, pero after all siyempre imong tabang wa may kwenta after all kay uban nakapatong naman sa sanga. Sige na sila, importante nakatabang punta. Ay oo. Naamay. Ang akong live inana gyud na attorney kanang dili gyud ko mohunong og tabang until then. Tanawa. Nya sakto kay ka og kuan o active pa kay ka, wa pa ka na mga bisag sugar, sige kag kaon nagnangka, way problema yun. Kaya wala jud ko ana, mukaon pa man ko kanang ice cream before I go to bed. Every night yun na, wala kaluoy sa Diyos in town. Sige lang kog free, everyday free. Maura yun na ako, wala pamilya diri. Sige. Salamat kay ko ni mo attorney nga imo kong gitabangan, no?
Salamat kayo. Salamat kay Ma'am Lito no sa paghatag pod nato og panahon diha sa Dres DYHP unya sa imong pagsunod kanunay sa atong programa diri sa atong sibianan. Nagpalo jud ko nimo. Sige lang kay og nay mga kuan mo ana man jud ko mo hatod jud ko og mga donation. Di jud ko kay naaman kun mo kanang Gcash niya. Ang akong paghumangkon as Canada. Naa siya Gcash niya. Ako siyang giingnanin ko. Dili man ko gana ng Gcash kay daghan kayong na-scam sa diriba. So karon ako yung giingnan siya nga ihatod na dito. Ako jud ang giingnan diha si Chilek nga ihatod jud na dito. Ihatod jud na dito kay gusto pa ko nga ako nang buhaton human na pero akong gusto nga ikaw jud maadto dito haron magka-istorya mi si Attorney Rofel. Oo. Salamat kay Ma'am Has paghatag panahon nato sa. Thank you kayo nya di lang ta magdugay kay naara ka sa imong trabaho. Mayong buntag sa si Kuan Caroline kay salamat kaayo buutan kay na si Caroline kay iya jud kong gigayran gahapon jud. Dias Caroline dire, Caroline Galinia. Buutan kay siya. Sige lang kay once nga mo balik ko din ha. I will stop by and see everyone. Okay. Salamat kay Ma'am. Good morning ni mo o good evening. Thank you kay Attorney Rofel ha. Okay. May buntag. Thank you. Thank you. Mao to may gala si Ma'am Liton na atong nahinabi ron live mga kaigalan gikan sa Maryland, USA. Salamat kayo ha. Kini iyang umangkon mga higala ako nang gipa. So dili ma'am. Kana na ang pinangga kana sa iyang kwan. Yang iyan por ikaw magyumingon ni ma'am dito tabang tatos bugo. Pero kamo nakaadto naman mo no. Nakaadto na. Ang nakanindot kay gawas na nakaadto na mo. Pag wala pa miniadto ako na siyang gingnan kay base na siya ipuno ba mausa na kog dala mo to ingin siya ganahan ko jilik pero wala pa man ko nagkapada pa man ko di pa ko mapada kay busy sa trabaho mo to siya after na mo ni kuan tawag siya na siya ko balik siya naluoy man ko jilik uy luoy kayo sila didto magpadalang ko nimo paladaan ti kanya pero ayaw nagbalik didto kay layo kasag kaayo ihatod na lang sa kuan kay nagsunod ko ni attorney, ato na lang ihatod ko. Wala ba ko nakatultul siya? Dali lang ka natultulo. Mo to nag-post ko. Unsay sakyan pa dong dire. Kaya naabot yung dahon ko dire. Salamat kay Ma'am ha. At least wala may klase ron dito sa kwan. Wala may klase. Kay man siya nag-teach man siya mga kagalaan niya. Suroy po ka dito sa sibianan. Salamat sa kayo. Wala ko nag-teach. Suroy na rin sa balay. Nara ko sa balay. Sige. Unya, sumuulan to ma'am. Kanana ang salamat kayo. Unya, kinani ang ani iabot ni ma'am pare ato pasuloy ato dire kay sige invite ato pauli na uy dugay na ba siya wa kauli ko pauli na kay kuan ba ya nana ba at least makauli pa siya dire makalaglaag enjoy na imong kinabuhi kay isya ra usab ya dito sa gawas at sa lingaw siya kay siya sa paminaw na to mausad lagi and siya mo uli ra unya ko puhon ako gikuanan kay kuan kay siya ba nga ato ha ihatag ni Attorney Rofel ha kay tungod lagi mga issues mong karon nga. Wala gyud gipabayag jud ko niya. Tsaka ano wala mo gihatag to ko. Nara man siya tig-receive lain sa insist ko. Tsaka balik ka dito kay kahibaw na to kay ni message na ko dito padtuon ka gikuha. Sayo na pud ko siya sayo ha kay kanalan wala pa inahin ha naka didto. Okay. Salamat kay Ma'am ha. Salamat kayo sa salamat kayo sa paghatag panahon nato sa DYHP san. Mo ni mga higala si Ma'am Jilik nga ni Arisa de la Serna sa tong sibianan. Siya mo umangkon makagalaan ni Ma'am Liton. Okay. Salamat o gamay buntag. Salamat. Okay, ato tong tagag pagtagad mahigala kay kuan kay to. Istorya ni Ken Grenia to gahapon. Sayo pa istorya akong attorney. Kaya nangampanya gyud ko rin. Daghan tag listeners dito, mga viewers dito sa US okay. Salamat kayo pero ngiyam gud kuan mga higala ba nga dire gyud niya ipahatag na to. Sige, salamat kayo sa ato mga donations karon actually nga ni daghan gyud ni prebuyag kay nisalig sila sa tong sibianan DYHP. Mabito to hasta gutong sa Japan gani dili mo to unta sa ato tugpa ke. Pero kanana ang do na tay mga kuan wala ta ma-ready ba nga inana ka dinagko bitaw sad kay nagtuo man sa gutagod nya kining ato do nay mga sunog nay mga katalagman na arta kanunay ihatag ra punto dayon so wata magdaho mahigala ba nga inadto day kadako to kay. Lima ka nang i-convert into Philippine money nga 58 million man ito. Kuryawan ko sa Marisa nagakurug-kurug. Wala panahon na kung saan ito pamaagi nga mo. Ato lang i-ready lang siguro itong kaugalingon kay naanam kita ni nga mo tabang man kita, no? Nya mo tabang ta ato ba naanad lang tangan ni ay tabanganan na tabang pag humagtabang hatod diri sa kwarta hatag po nato dayon very transparent ta no sa atong mga hinabang ato mga higalang nadawat ug atong gi kuan kita bitaw gid mo no nga limang ka naghatag dito ako papariporton sa kasama Aida ron kay atong mission kagahapon sa Inday Aida Tampos ug Sibuyki dito sa North
northern part of Cebu, daghantag na tagaan mga 5 siguro kabuk day nga atong ikwan. Oh, gihatagan mahigit tag 15,000 pesos to mga namatay. Gi-live na mo nagtuyo kay transparency ba? No, kay di man na atong kwarta sa ato man mga listeners. Salamat ni Ma'am Liton nga nihatag na tog 20,000 pesos pinaagi sa iyang umangkon ri ang si Jilix. Salamat kayo no nya. Ako tong interview kay kuan lagi kaysa dito nga iya gyud gikuan gyud nya. Igsunod gyud ko ana nangampanya gani ko sa US gani nga daghan kag listeners dire. Salamat kayo.